What's the stars? Mga suwilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing itabo sa kinabuhi sa tao. Mga itabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arman Production Center. What's the style? Ako si Manoy Gideon. Ikas ni mga akong kasing-kasing. Iduslak mo sa mahait na kutsilyo nga ang dugan. Busak patay na. Patay na ang agong makulit. O di nga tabusong kinabuhi mo. Di na ko may muli kalimtan. Ay, nagkapitan na sa gusto kong pauliin na dahil ikaw sa opisina. Ay, kinanginan na time di ko pirme. Pero makasigo yung parta para magtungkod. Makatungkod ang kaukalimon na bay. Kapuya, sige ka pang bayo. Ito na lang sa ako yan. Sige na, uy, bato. Kaya na din sa bahay, kaya ni anak turong tao-tao ng akong pala. Ayaw mo, gali lang ka ba na nuktok ito ng banan mo. Oo. Ay panuktok ko yaw. Dali-dali lang dahil po si Pat agi sa bintana o sa puntahan ba o sa kusina ba. Dapat na taon sa balay na to taon doha. Ka, sa bangus na lang ito makita. Kultakan ko, ani, eh. Sinasaktan to sa akong bana. Sa mga tagilagi mo asawa. Ano yung nagsakop po asaway na nag-iblak ka hulun sa Pwede, uy. yung paggabi yung may duty ko sintero na gabi ang paguntag ba so Ang bata sa Diyos. Nga hindi man ko makahimo sa pagpakigbuwag mo. Parihara man ang taong gidakon sa inyo, ha? May manggit kagod mo dahil sa kama, may. Anya, dugay po ka mahuman. Mataktang kikay ka ni mo. Anya, makakuha po ka o katulo. Kung ba na usara. Usara ka ra. Kasagaran. Maurag kita kaya. Kausa. ganahan ko ang imong dayok dahil Ay. yung utag sukaw gisilian Kalami. lami sa gagam sing ano ay ako Si Patay. Kaya sa bilala dali. sige ako asawa tapulang kay habi na sige diyan na Hala! Natupahan ni Badong ang mga tinapong kakahoy sa gawas. Gusto nga batin ako. Mura magdunay lang gupos kawas na. Dong? Oh, May ano di ay ka? May gabi eh. Nakalitan ko. Diba, ito na makasapuntahan sa gawas manukto? Nakasuod lagi na yun ka. oh, nalimot eh ka nga. Nagpa-duplicate lang ko sa Yawis puntahan sa gawas. Ay, di ay na nalimot ko. Sorry. Kanil lang. Nga naman. Ito mo kayo nabati nga lagupos gawas na. Tungod dito sa bintana sa itong kwarto na Ha? Sus, tagad magkaato eh. Mga iring na tingali to. Nagbugno. Oo ba? Ikaw ay. Mga sa tagbog ng kinig. Ha? Kalkal kay buhok ni mo. Oh, nabali pa ginang duster ni mo. Ha? Ay, gikan magugong natog. Kanya, naghubok ko. Nagdaster ako natog. Kaya kalimutan man ko. Pag-abot ni mo mo ito, nagdali-dali kong sulod mo. Nabali naman hinuon ni, uy. Oo ba? Uy. Tutok man ka na ako. Tutok sa taga kong ubos. Sayag ba yan ang duster na ako? Laka kaayan, no? Di Diba? na gabi. Ano na? Ano man? Eh, pag-iok, kaya ka barok lang kaya. Teka, polison ka ng duster ni Mori. Ha? Polison ka na ko.
Nakadungog kami sa gawas. Kamay kapit ang iyong asawa. Oh, dili na tinuwa. Buutan akong asawa ba? Isa makahimo sa pag-ipid na ko eh. Libaw ka ba sa akong nasarap ng balita, no? Dito sa gawas. May nakakita na gabi nga may lalaki kuno nga nilayat sa bintana sa inyong kwarto. Ha? May lalaki nga milayat. Kagabi dito sa bitana sa Morris Nilayat? Elvis. Kinsa mo kuno, kinsa ang nakakita na niya pa? Kay ako nga tuon. Kinsa? Paduming? Iguang karya mo nakakita nga may lalaki nga nilayat di sa inyong bintana. O, dili kay gabi na. Dili kay katurin siya na nakakita siya. Nga itong mga lalaki. Nga musod sa iyong bahay nga waka. Kadaga na. Kaya si Manding Karya nga lula ni Mercy. Manding Karya? Madlok man kung gustong ani mo to. Di tang ko gusto makapatay ka tao. Mga papa na mong permi konsultihan. Nasayot ka, Manding Karya. Di may tabo nga magpatay kong tao eh. Di na kumansa ning dunggo ni nga mga kamot sa taong traidor. Karon tubani ko. Kinsa man ang iyang kapita. Kaya ang tuon ko ni. Ug ihatag na ko niya ang akong asawa. Kaya di ko magtinilog ko asawa nga di matagbaw ko sa kalalaki. Musaad ka ba na di ka magpatay tao, ha? Umanding eh. Kana, isaan ginako na nimo. Ha? Sabi ko, kay akong ihatag akong asawa. Koan, Kinsa man? ang inyo rasab na silingan na minyo ang kapit mo asawa, si Badong. Usa? Si Badong! Abay, ang dalawa abay. Papasilo ako. Pagpida, nadalang yun may stasyon sa yawa. Bay, kami doon sa imong asawa. Okay. Lami mo kayo mo asawa. Bay, Nagay, wani mong kapilaw kabit ang sa pangyawa ba yun? hindi, kami doon na sa yawa. Dahil yawa. Lami mo kayo mo asawa. Doon ka sa yawa. Oba? Lami ka lagi bay, lami abay. Busa, ay, lapita gubot bay. Pwede mo mangitag kong Ay, bay. grabe ako yung asawa sa taon. Di ba? Uy, nakay-asawa, oy. Ay, gilabtan pa ni mo akong asawa. Dami Ano ko, kayo. bay, wala ko ilabot, bay. Kung masaya din mo asawa, nagkabit ni mo ako asawa. Lami lagi bay. Lami, bay. Sige, bay. Ay, kabala ka, bay. Kay imuha na siya, bay. Imuha na. Kay makigbuot kong pag-discount dayon, bay. O, di ko eh. May malay, di ko. Matagi gayon nga masugin ako si Lola Karya. Mag-ol ko, maluoy ko, nga magkunawin na nimo. Buotan na kay kakaputian, Agnes. Sige na, day. Kasi, subtan ako. Kay buoggan ako akong asawa, eh. Kita'y magtipon. Pag ikaw na, manginahan sa akong anak, day. Pero man, Joanne, kasado man mo. Masig mamintag samak si Agnes. Kasado ni. Pero doon ako ebidensya nga nagluib siya na ako. Musa, di naging ko niya, bay. Di naging ko niya. Wala ako yung gugman niya, bisan kamay. Sige, ang tinuod. Love na sa taka, sukat pa ka niya ito. Mga sige, sukat na taka. Idawat ko ng pinakugma. Salamat, Mercy. Nagkasalamat, day, Mercy. Kini mo uli na po sa mag-ibig. Ilong ka na. Salamat. Ay, basuhay ka.
Pwede pa rin naman siya. Pwede mo pala. Pwede nagkakuna na siya. Pa. Ako pag-inipunan mo. Opo. Kasulti din ako. Lumita kayo na. At kumutan ka ba siya? Hanggang makukulang mo. Ano na pinuang sa imo asawa? Uy, nadako man kaini. O, ganahan lagi ko, ani. Amura ka na putaw, eh. Kinahinayo na. May ginta ko, pero kayo ba? Oo, kinanaw siguro ka o ano. Video no. Ito maomdeng ka, tukumdeng ka. Hangong sa liga na, ha? Dali, may mas hangong ba na? Mas lamin eh, kini ako buhat ko na. Maka-experience ka. Maka-experience ako sa sex, ha? Mia. Naliwan na mo gusto. Oo, itiyo na kita. Tanawa. Mia, Pinayo na ako. Agay. Ang mas lamin na siya. Hindi nga pinakalit kini. Maloy. Mercy. Wala, mercy. Nasuta. Tayo. Mercy. Mercy. Di ba sila ko nagsaga ako na buhat doon? Pasalo ako. Sila na magbuwag, magbalik lang ta. Huwag na. Sige na At least pa. patay ng gugma na po mo. Nagtuo ko nga putan ka nga pag-asawa. Apan hugot. Ano? Hindi mo kong giludiban. Huwag ka makuntinto na ako. Nagpa-jersey kang langing lalaki. Pero ikaw man ang akong love. Dili man to akong kabit. Ikaw akong love. Magbalik ta. Tugod alang sa atong anak. Bale. Hoy. Kung ikaw ang bubuhi sa atong anak, di ka balibaran. Oh. Oh, di ka balibaran. Pero gusto ko nga mawa ka lang sa kong pananaw. Ha? Tungkol sa imong gibuhat. Gipikas ng mga kundugan o giduslak mo sa mga hait ng kutsilyo ng akong kasing-kasing. Mga nga, wa na. Patay na. Patay na kung gugma di alim mo. Gusto palayo na sa kong kinabuhi na. Palayo na. Kaya may lain akong gimahal o gihigugma. Maloy. Grabe ang iyang paghilak kung pagbaso. Iluhog ko siya sa patubangan. Aron pasayluon ako siya kung magbalik ni. Apanwa na. Patay na nga akong gugma sa mga asawa. Namatay kini. Uman niya giduslak o mahait na kutsilyo sa pagluib sa akong kasing-kasing. Kasama ang kaagi ni Maloy, dinining tulumanol. What's the style? Idunggap sa mga na kutsilyo sa pagluib ang kasing-kasing style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.